Milarga na gikan sa Sri Lanka sakay sa helicopter sa sundalo si Presidente Gotabaya Rajapaksa human kini naulawan sa airport tungod sa pagharang sa mga immigration officials kagahapon. Si Rajapaksa, iyang asawa ug usa ka bodyguard ang upat ka pasahero nga sakay sa Special Air Force Antonov 32 military aircraft nga milupad gikan sa International Airport sa Colombo, Sri Lanka ug paingon sa Maldives sumala sa mga taga-immigration. Nagsugod ang krisis sa Sri Lanka niadtong Hulyo 9 sa dihang gidasmagan sa mga protesters ang palasyo ug gani didto nagsugod ang kagubot. Sumala sa report sa NDTV, nakaabot na si Rajapaksa sa Maldives apan dali kining gikuha gikan sa airport ug gidala sa usa ka lugar nga way nahibalo. Dunay mga taho nga mitabang ang India sa pagpalargang Rajapaksa apan hugot kining ipanghipakak sa gobyerno sa India. Ang India ug Sri Lanka nagtapad lang ug aduna kini trade relationship sa milabay nga mga dekada. Misaad si Rajapaksa nga mukanaog sa iyang pwesto karong adlaw Miyerkules aron mamahimong hapsay ug peaceful ang transition sa power tungod sa nagkataas nga tensyon sa mga protesta batok kaniya tungod kuno kay wala siya'y nahimo sa nagkalala nga problema sa ekonomiya sa iyang nasud. Ang 73 anyos nga lider mihawa sa palasyo niadtong Sabado tungod kay misulod na sa iyahang palasyo ang mga demonstrador. Una niini, gustong moadto si Rajapaksa sa Dubai. Si presidente dili maaresto si Rajapaksa ug daghan ang nagtuo nga gusto niining moadto sa laing nasod una pa kini mokanaog aron malikayan ang posibleng pagkapriso. Apan, pag-abot niya sa airport kagahapon, nagdumili ang mga opisyalis sa immigration nga hatagan siya og espesyal nga pagtagad ug nagdumili pagtatak sa iyang passport ang mga opisyalis sa immigration samtang iyang gipasabot nga dili siya kinahanglan moagi sa regular nga inspeksyon kay basin kuno og pasakitan siya sa mga tawo. Ang presidente ug iyang asawa natulog sa building dool sa Bandaran Nike International Airport human wala kini makasakay sa upat ka larga sa Emirates paingon sa Dubai. Ang igsuon sa presidente nga si Basil nga mikanaog isip finance minister niadtong Abril wala usab makasakay sa iyang eroplano tungod sa susamang sitwasyon. Tungod sa pagdali-dali, nabilin sa airport ang usa ka maleta nga puno og dokumento ug kwarta nga mibalor sa 17.65 million rupees kon 2.6 million pesos sa atong kwarta. Ang malita ana karon sa korte sa Colombo. Usa ka nibibot ang gigamit niadtong Sabado aron dalon si Rajapaksa sa iyang ginsakpan sa northern port sa siyudad sa Trincomalee kung diin gisakay siya og helicopter paingon sa airport kagahapon. Kaganina, nakaabot na si Rajapaksa sa Maldives. Ang parliament magtapok karong sa 15 aron magpili og bag-ong presidente ug kini ilang palingkuron sa umaabot ka Hulyo 20. Edith Kaduayan, News 10 Philippines. Stay safe!